ang kasabutan ug ang plano, blueprint. Unya miduol si Moises og gisunggilan ang katawhan sa tanang pulong ni Yod-Heh Waw-Heh ug sa tanang mga paghukom ug ang tibuok katawhan mitubag uban sa usa ka tingog ug miingon ang tanang pulong lagi sulti ni Yod-Heh Waw-Heh among tumanon. Human sa makusog nga pagpapahayag sa napulog kasuguan og sa paghatag kang Moises og sa karanang mga tulumanon gusto sa Elohim nga maghimo og kasabutan uban sa Israel. Yano ang kasabutan, ako ang inyong Elohim. Panalipdan ko kamo og panalanginan kamo. Tumanan ninyo ang akong mga balaod. Human kini isulat sa usa ka basahon ang duha ka partido kay kinahanglan nga mapamatuod niini. Ipamatuod ang katawhan nga ilang tumanon giunsa sa Elohim pagmamatuod pinaagi sa dugo, pinaagi sa panihapon o pinaagi sa usa ka modelo aron masabtan nila ang kasabutan. Ang kasabutan, ang dugo sa kasabutan, ang katumanan sa kasabutan, ang panihapon sa kasabutan. Ang modelo, kautuyuan sa modelo, pagpangandam sa modelo. Ang kasabutan, ang dugo sa kasabutan, unya gikuha ni Moises ang dugo, giwisik kini sa katawhan ng og miingon, kini mao ang dugo sa kasabutan nga gihimo ni Yod-Heh Waw-Heh uban sa kaninyo sumala ni ining tanang mga pulongga. Giunsa paghimo ang kasabutan. Gibasa ang kasabutan, mitubag og uo ang katawhan. Gisulat kini, gitukod ag usa ka kahalaran. Kipatayo ang 12 kahaligi. Gihalad ang mga sinunog nga halad. Katunggas sa dugo giwisik sa halaran. Gibasa pag-usab ang kasabutan. Mitubag pag-usab og oo ang katawhan. Ang usa ka katunggas sa dugo giwisik sa katawhan. Gideklarar ni Moises nga kini dugo sa kasabutan. Gipahigayon ang panihapon sa kasabutan. Girekognisar sa Elohim ang Israel isip usa ka katawhan 12 haligi. Gihatagan dili sa Elohim ang kabatan unan, gikomiter sa Elohim ang iyang kaugalingon sa matag usa sa katawo pinagi sa pagwisik sa dugo. Gusto sa Elohim ang relasyon kanato, individual o komunidad. Ang katumanan sa kasabutan. Then unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan o gibasa kini sa katawhan. Itubag sila buhaton namo ang tama ang tanan nga isulti ni Yod-Heh Waw-Heh magtuman kami. Tilot-anay nga misaad ang katawhan sa pagtuman apan mubura ang kalig-on. Bisan ang sunod nga rehenerasyon misaad usab sa pagtuman apan klarong gipahimangunuan ni Josue, dili ninyo mahimo sa inyong kaugalingon ang pag-alagad kang Yod-Heh Waw-Heh. Pangutana, unsa may nakapahugang kanato sa pagtuman bisan pa sa maayong tingguha. Bisan ang sunod nga henerasyon misaad usab sa pagtuman apan klarong gipahimangnuan ni Josue, dili ninyo mahimo sa inyong kaugalingon ang pag-alagad kang Yod-Heh Waw-Heh. Apan kon tugutan nato siya usbon sa Elohim ang atong kinaiya nagahinlo, nagkuha nagadunar og nagapaghimo ang arong makatuman kita siya ra ang magpaglig-on kanato. Ang panihapon sa kasabutan. Unya si Moises og si Aaron, Nadab og Abihu og kapituan ka mga tigulang sa Israel misaka og nakakita sila sa Elohim og nangaon og nangainom. Sa sinunang sila kang kultura ang pagmatuod sa kasabutan kasagaran uban sa panihapon sa duha ka partido. Sa bag-ong kasabutan gipahigayon usab ni Yeshua ang bag-ong kasabutan pinagi sa panihapon uban sa 12 ka kaapostoles. Sa matag Santa Cena ginapag-unato ang antong kasabutan sa Elohim. Sa tinapay og bino gisaulugan nato ang pagsaylo og kaluwasan diha kang Yeshua. Every time we partake of the Sinai, 74 katawo ang ginimbitar sa panihapon sa kasabutan. Si Moises, Aaron, Nadab, Abihu ug ang 70 ka tigulang nagrepresentar sa tibuok katawhan. Bisan pa sa ilang katapusan pagdumili sa kaluwasan, wala mapahawa ni Nadab ni Abihu ni Judas
niadtong panihapon sa kasabutan. Ang modelo. Katuyuan sa modelo. Pahimo sila og santuaryo para kanako ug mga puyo ako uban nila. Isip garantiya nga tumanon niya ang iyang bahin sa kasabutan. Ipuyo ang Elohim uban sa katawhan. Apan ang pisikal nga presensya sa Elohim ang pasabot og di anag angpon nga kamatayon alang kanila. Busa gitugon niya ang pagtukod og sa santuaryo diin ipadayag niya ang iyang presensya. Kini nga presensya simbolikong gipakita kay dili ang Elohim pisikal nga nagpuyo sa bisag unsang templo sa yuta. Gipapakita kang Moises ang modelo og gihatagan siyang espesipikong sugo sa pagtukod. Gihangyo ang katawhan sa paghatag sa kinahanglan ng mga materialis. Ang tabernakulo ug ang templo ni Solomon maoy modelo sa langit ng santuaryo. Sa dihing mosulod ang usa ka Israelita sa santuaryo, misulod siya sa simbolikong paagi sa mismo nga presensya sa Elohim, hangtod nga nagpikas ang tabon sa templo sa dihang namatay si Yeshua. Pagpangandam sa modelo. Tan-awa gipili ko si Bezalel anak ni Uri anak ni Hur sa banay ni Huda. Ang gipuno ko siya sa espiritu sa Elohim sa kaalam pagsabot kay habalo ug sa tanang kahanas. Isang og detalyado ang mga sugo dili tanang gi-inskripsyon panalingtan igsurat sa palanggana sa tumbaga sa kerubin sa mitra sa mga pari ug uban pa. Kini nahimong kahigayunan sa balaang espiritu sa pagtrabaho uban sa mga gasa sa mga magtutukod. Alang niadtong mga detaling artistiko ang balaang espiritu naghatag og espesyal nga mga gasa. Bezalel nga namuno sa tibuok proyekto. Ahuliyab nga iyang puno ang katabang. Uban pa nga mga tawo nga gitabang sa buhat. Sa tungga sa mga sugo sa pagtukod sa santuaryo, gitutukan pag-ayo ang adlawang pagpahulay unsa may kalabutan sa ipagpahulay ani. Pagkabalaan mao ang Yahweh aron maduol sa balaan nga Elohim. Kinahanglan mabalaan usab kita. Ang ipagpahulay maon ang timaan niya nga pagkabalaan. Sa pagtukod sa santuaryo nga pulianan sa Elohim, gisugo si Moises sa paghimo sa tanan sumala sa hulad sa mga butang sa langit. Gitawag siya sa bukid ug igipadayag kanya ang mga butang sa langit. Ug sumala sa ilang sundanan giporma ang tabernakulo uban ang tanang anaa niini. Sa Israel nga gitingguha niyang mahimo nga iyang puloy. Anan gipakita niya ang matahom nga ideal sa kinaiya. Apan kining ideyala wala nila mahimo sa ilang kaugalingon. Ang kabatayagan sa Sinai nagpaukit lamang sa ilang panginahanglan ang kawaadon.